Tara. Di ba kay Iya, di ba tayan? Buang na. Sukol! Sukol las kuha mo! Sukol! Sukol! Di ba ka mo? Ano? Sabi, murag. Oh. Ano ni? Semua na. Gi. Kain ka ni. Ikaw. Ah. Sus, tara. Di ba? For today's video, mga gaon, nag general cleaning sa among pambot. Cleaning, kuya, kinig panday diri de. Ano na kung paano ka ministra ni? Ano man? Napakyan man ko. Nagkapoy, agabas ay. Hala, naghiwi-hiwi man. Huh? Wala lagi ayaw lagi. Hindi ka na magigil ka ba? Matiyap! Kumitaw, ko. Asa naman tali? Sige, bata. Huwag kayo tayo magkuhan ka eh. Hmm? Ngitiilo. Gili. Garaga, garaga. Gana, pataw. Botong lunggan. Pataw na. Grabe kulbagi. Kalit na siya. May gana kay naglayo ko kung kuhapos. Wag kang umenta yun ta. Sabi ko ah. Husgayin ko yung ulo mo. Pagtaraw ulit. Usap, sige mga. Musa mo tani? Musamot kini nga kung virus og di ka magpalit ka nonon. Ah, nako, kakatiyak. Ay, ako'y kasulti sa imo, no? May pamakuha ka dito kanonon. Kay mulabaw pa kini akong virus ron na nagigwa ni kanonon ron. Eh, Kilat na kami kinaw naman. Yun na kayo, brother. Wala ni mo, Tring. May magkwanto ka dito, tabungon ba? Palit ito kanonon ka. Pagbuhay ka lang, palit ito mo ko. Kung naino ko. Oy! Naunsa naman na pagkakuha na di man nakamaoy. Di na magsilbi! Pagbawa kang hulto ka mo. Oh my God, nasa mo! Kay mo sa ko, goodbye! Tomorrow afternoon! Well, si Boss Tonyo. Boss Tonyo. Oh, garag ato pinakalaming vitamin! Og mga agaw, diya sa mo kay magloto sabi. Goodbye, tomorrow. Mo. Okay ba kalo? Kapoy kay buhat. Kapoy kapoy kaayo. Kanina ra ko binahatay ana. Kanina ko ngay mo ra baliw kausa. Natay ako'y dakdak. Natay kay dako na. Ala. Uling lagi dako. Ah. Di ba kay? Iya, di ba tayan? Buang. Sokol! Sokol las kuha mo! Sokol! Sokol! Di ba ka Murag bota gali ano. Ito na patay mo kasi ba. Attention. Mura na ka naghihigan ng hangir ba? Mga gaon na ay nananagat. Atong tagayan pero atong pangayon sudan. Para, ang sama di. May inom, 120. Ah, nag-blink-blink ang kabugnaw. Loy Michael, libo! Bienvenido tagay, Loy Michael! Buti oh. Alam. Gabi daghanag sa bakaon. Tatang wala ng isda. Isda na? Nara pre! Pahit kayo ng isda pre! Hindi ba gamay naman? Oh, mga gaon nakahit yun. Sanyo na rin kay kuan rin kana mga pangayag isda. Ilisa ng beer. Mga gaon. Awa nakahit kitag buhang kilaw. O mga gaon, diha sa mo kay maglimpyo sa ta. Mga gaon, sugda na tong sugba. Yara. Mga gaon, masukol ng timpla para sa atong kinilaw. Di ara ang atong vitamin. Atong ibabad. Sama di ay. Yara, sama di ay. Sama di ay. Mga ingot to sulito ay. Sama di ay. Antay ba? Eh, sa akin, nagigil ko. Humok ito, mapungo sulito, basta maibukan. Naibukan ko ninyong duha. Ay, O mga gaon, ato ning haulon. O mga gaon, plaster na. O mga gaon, iting na. Oo. Sige. Ngunit oh. Ikaw. Sus, katra. Naman din nakambit na sa kuno. Nakaambit ako kanang kilaw nun. Kaong pareng Michael og pareng Tonyo. Ano nyo? To malaway lagi prito nyo lagi ninyo. Lah. Pili oh. Takot mo. Di ba? Kalaw ginoon kana nag-ayos sa makina ba na tagsika city ba. Sunod, sunod ay mo padulot nyo mag-ayos sa makina. Tapay na naukab. Tapay na naukab ni sisi. Kabro. Pare, saglat to. Vitamins. Kamalan. Gabi bibi. Kani na po na boss nagpusit ani. La, kan lagi mardol kay dako ka nagtungo ng natay. Manali pusit eh. Pare sa guso, aw lato. Kabulo na host. Grabe ka pa. Kapaw. Kani wa kani na Kawa ka kontrol. Mumuka na yun. Tunga ka raw, napagusok. Kaya yung upload sa magkamuyaga. Tumuki ni. Na din nagtiktok lang. Wa karot sige eh. Mga agaw! Lidig na! Wow!